Nagkagubot ron ang kalibutan, naggubat, kay naglibog na ta, unsay atong ihatag, ug unsay dili nato ihatag. Nang galibog ang Russia ug ang Ukraine, unsay ihatag ug unsay dili ihatag, may paggubaton. Ang Israel, ang Hamas, unsay ihatag, unsay dili ihatag. Hasta sa dinhi mga politicians, hasta gani dinhi sa simbahan na nag-away kay unsay ihatag, unsay dili ihatag. Diha sa inyong silingan, wa mo mag-away? Wa? Maura gyapon, unsay ihatag, unsay dili ihatag. Padak-an bang agianan o ako gining sana siguhon sa akong utlan na siyuta, bahala nagwa na sila'y agianan, kuralon ko gyud ning akong yuta, di ko ni ihatag kay ako ning yuta. Ana ba? Nya moingon sa tong silingan, mga way-uwaw, murag diin magdipinsa sa una, sa pobre pa ng mga animal, dinhi ra gyud na magpangayuan sa ato, karon nga naarang-arang ng mga panuwayng dagko, mura nagdi kailag silingan. Ana, kayo naglibog lagi, unsay ihatag, unsay dili ihatag. Ilhan man na nimo ka ng mga tao nga di ka mao kay manghatag, ang mga naong sa daana, mga kusmoron, hasta sa ilang pahiyom, di na sila kahatag. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, unsay imong angay ihatag nako karon. Ingna, na unsa kay angay nimong ihatag nga rinako karong adlaw. Na sa panahon sa ni Kristo hatagan sa siyang problema. Kung muhatag bagbuhis ngadto sa emperador sa Roma, nga mga Hudiyo man sila, naulipon man sila, sige man sila complain nganong magbuhis ta aning gobernador nga foreign government, or dili ba? Nya kung si Jesus moingon dili maayong muhatag ngadto sa Roma, makontra niya ang Romanhon nga mga government, patay siya. Ug moingon sad siya kinahanglan tang muhatag, makontra pud niya ang iyang mga kaliwat nga mga Hudiyo, mopatay gyapon siya. Wa gid siya kapaingnan. Pero unsa may wisdom ni Jesus, ingon siya ihatag ngadto sa emperador, ang iyas emperador, niya ngadto sad sa Ginoo, ang iyas Ginoo. Unsa may pasabot niya, kanang gimarkahan og ngan sa emperador or sa leader sa kalibutan, kanang gipirmahan sa leader sa kalibutan, mao nay para iya. Nya kanasang gipirmahan sa Dios, mao sad nay iya. Kay bawo mo unsay gipirmahan sa Dios? Iyang gibutangan sa iyang naong. Kay bawo mo kinsa man? Wa mo kibaw? Mo to pagtan-aw ni Hesus sa sinsiyo, ingon siya kinsa maning naong ang naimprinta dinhi? Ingon sa emperador. Ay hatag na sa emperador kay naamang iyang naong, naasad ang iyang pirma, silyo, ang iyang silyo. Nakaron unsa may gipirmahan sa Ginoo o gisilyuhan sa iyang naong, kanang imong tupad, image and likeness of God na siya. Kana ba tupad nimo? Nya unsaon man na nimo paghatag ngadto sa Ginoo nga gisilyuhan man na, hasta nang imong naong gisilyuhan man na, kining akong naong gisilyuhan man is naong sa Ginoo. Unsaon man nato paghatag anis Ginoo? Matod pa ni San Pedro diri sa unang pagbasa, matngoni ninyo nga magpabilin kamong putli sa atubangan sa Dios. Iyang gibutang dire, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios og may pakigdait kaniya. Mao na siya. Sige,
laing lingi sa imong tupad. Ing na kanang naong nimo makapahimuot pa nas Dios. Ing na kono. Na kanang naong nimo ba makapahimuot pa nas Ginoo. So, mga naong nato, siging kiskis anang kilay, siging pa-colors buhok, siging paputis naong, make-up, lipstick, sag-unsa na lagi pamutang, panumpay anang mga pilok, kanang mga kuko, sumpayan. Kinsa may imong gipaningkamutan pagpahimuot, ang kalibutan nga dili maoy naghimo nimo, ang kalibutan nga maoy dili nagsilyo nimo, ang kalibutan nga dili maoy naghatag nimo sa kinabuhi, o ang Ginoo nga maoy nagbutang sa iyang image and likeness diha nimo. Mao nay pasabot ni Kristo. Siguro mobayad kag buhis o dili ka mobayad og buhis, nakapahimo ba na nimong image and likeness of God? Kana mopalit ka o dili mopalit og slot, kana nakapahimo ba na nimong image and likeness of God? Sige kuno. Kung di jud ka mo palit og slot, nga ning atong slot dinis atong parokya, ning SBF dag tag 500 pesos raman gid na. Nya kaning atong MMHD para sa Birhen sa Fatima dito sa San Remigio, 1,000 raman og di jud ka mo palit. Bisag naa kay ikapalit. Unsa man ang imong naong na image and likeness of God, pinaagi anang imong pagdinaw. Ha? Tubag? Duko rabahin. Ang kuan, ato sa mong i-update ha, kay daghan kayong namalit na tog slots, pero kuwang pagid ang gidaghanon. Muna sa atong SBF dag, para sa atong kumbinto, na natayhalin as of yesterday, 23,984 ka slots, pero naapay 36,016 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot ni ato SBF dag. Nya nasa taan ni 16 slot challenge, kay karong Hunyo mahuman na tingali ni matapos ang Hunyo, buwan sa karong buwan na, basig mahuman na ng atong tanang trabaho diha sa kumbinto, elevator man karon ang gihimo, mahuman na tingay na niya ang ato sang uban pang mga finishing touches, manhuman na. So 16 months gyud ang atong pagtrabaho aning atong kumbinto, gikan atong February 2023 hangtod karong June 2024. Natingin mo sobrang gamay nga trabaho. Mo nang doon na sa tay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Yan na sa tay na dawat nga 45 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit nato SBF dag. Og mahalin ning tanan kaning 36,000 ka mga slots, malipay ang atong mga contractors. Ang atong mga contractors diha, mga buutan kayo. Sige ra gid sila trabaho kada adlaw, bisag wa kayo tay gibayad nila. They are spending millions to continue their contract, bisag wa at kabayad. Mao na kining 36,000 nga slots nga tag 500 pesos ug ato ning mapalitanan, malipay pod sila ug ang ilang pamilya ug ang ilang mga katawhan nga gi-employed. Nya ang ato sang kuan, Mother Mary's Healing and Deliverance, katong special slot para sa atong Kapilinya di Fatima, 6,000 man to ka slots para matiwas pog bayad ang kanang part 2 nga project nato karon sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Ang grounds ba, panindutan ang grounds nya, na 6 million nga kuwang mo nang naghimo ta og slot sugod adtong Mayo 13. Nya gikan ato hangtod karon na natayhalin nga 1,304 ka slots, na apay 4,696 slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Nya gato sa ning mapalitanan
Mas nindot kay malipay po tong kontraktor kay gitiwas mo sa niyang lang tong trabaho bisag wala pa gid siya mabayari nang ato sa ning paningkamutan kay kita bayay nagtukod aning kapilinya di Fatima kung mahinomdomo 2021 2022 ato ning gitukod mga 40 million ang atong na-raised ani nya nasubrahan ko no tog 13 million nya kani karong second project na 24 million man na gimaynusan atong 13 million na pay 11 nya naka-raise pod sila sa Bishop Ruben sila sa Father Lyndon Ruiz ug ang WAF sa foundation sa kapilinya og mga 5 million so 6 million alay kuwang mo na report atong Pizza 13 kanindot unta kun ato ning paliton palitagtag sa kaslat lang aning MMHD hangtod karong Pizza 13 sa Hunyo kay mao man ay second apparition sa Our Lady of Fatima didto sa Cubada area sa Portugal kay kapito man to siya pakita sugod Mayo 13 nya ato sa ning paliton aron nindot gyud makumpleto ang project dili na tingali ang project kay naman nahimo naman ang mga contractors nga nagbinuotan nga mitabang og mi himo nga mahuman dayon ang maong structures tungod ug alang sa mga devotees sa Our Lady of Fatima. So ato sang pakpakan ang namalit aning atong MMHD. Padayon tagpalit ha, tag sa lang kaslat labi na mong wap agyud kapalit, palit mo ani. Nya ngato sang DSAP para dinis atong pagtukod sa Columbari padayon patang mudawat investment slot may atong tawag ani tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Ako lang ning gihisgutan tungod kay kini manggong kwarta makapayawa gid ni nato. Ang kwarta ba kun maoy atong higugmaon mao na nga si Kristo namatay gid siya tungod sa kwarta nya gipaningkamutan sad siya paglaang sa iyang mga kaaway pinaagi gyapon kwarta kanang pagbayad or dili pagbayad og buhis kun ang kwarta mga igsuon mao na gani atong higugmaon og himuon natong Ginoo dili ra ba ang kwarta mo'y naghimo nato ang Ginoo man pero mao na ginay atong himuong Ginoo mag-away gid ta mga guba gyud ang atong pagka-image and likeness of God mo na ingos Kristo ihatag sa Ginoo ang imong nadawat gikan sa Ginoo unya kay ang atong kalag mao may atong nadawat gikas Ginoo himuon taning putli way ikasaway ang Ginoo nya unsaon man ang kwarta ang bahandi nining kalibutan nga lumalabay nga matod pa ni San Pedro matunaw ra gid ning tanan maut-ut ra gid ning tanan matunaw ba mawa ra gid ning tanan kanang imong lawas sa madugay sa madali matunaw ra gid na gabi ni-attend ko sa wake mass ni Monsignor Rudy Villanueva usa sa among mga formators nga dako kayog natabang sa among formation sa seminaryo sa English o sa music nahimo gi siyang icon sa formation sa San Carlos Seminary College asset sa Archdiocese o sa simbahan sa tibuok Pilipinas sa iyang paghatag sa iyang kaugalingon ni paambit ang nagwali kagabi sang nagmisa si Father John Agrabante ang team moderator o Episcopal Vicar dito sa Bantayan Island nga mga parokya nga before na admit si Monsignor for the last time una siya namatay mga few weeks man siguro nihangyo pagid sila nga Monsignor pwede ba mag-compose ka og hymno or hymn para sa Bantayan LGU sa pangyod ba sa Bantayan nga mo ilang himuong hymno galisod na gyud Monsignor siyang lawas perti na gyung lisura pero naningkamot gyud siya og himo
og nahimo gid niya, nahuman ang tanan, ila untang imbitaron dito kay ilang pasidunggan, kay tuan na, available na ang kanta, mao say pagka-admit niya sa ospital, ug wa na gid siya kagawas. So nihimo pagid siya, nihatag pagid siya sa gasas Ginoo diha niya nga mao ang iyang talent aning paghimog kanta, music, o kaning pagsuwat hangtod sa katapusang gutlo siyang kinabuhi. Katong bago pa sana siyang nasakit nga maglisod naglakaw kayo, agakuno na kung lisod-lisod ang daan, dito na siya gapuyo sa Carmelites mga 2013. Mao'y pagka-assign ako as administrator sa mission station dito sa Maumawan. Nya among gipili adtong una nga himuong patron St. John Mary Vianney. Karon nahimo na ng parokya, giilisan man, gihimo mang Our Lady of Guadalupe. Pero katong mission station pa, kuanto siya, St. John Mary Vianney, hangtod nahimong Kwasay Parish. Nihangyo ko niya, Nyor, pwede ba makakompose kag hymn ni St. John Mary Vianney nga kanang kuan Cebuano, kay ang dito sa seminaryo, sa minor seminary, mao man ay patron St. John Mary Vianney, pero English. Ingon din siya, sige, pero lisod na po siya glakaw. Himo din siya, after few days lang, akong ibalik, humana. Ingon din siya, itudlo na dito, nya timan-i nga mao ni first nako nga gi-compose nga kanta nga akong gipatudlo, akong gipakanta sa mga way klarong choir. Wa man sa kailas among choir, nya taga Bukid, nya ako pag yun mo imutudlo kay kamo man kog jutay ana itudlo na dito. First ni nako nga gi-compose nga akong gipakanta sa wa ko'y salig na choir, kay wa ko kaila. Di naman siya kapili, kay luya naman siya. Di akong gitudlo dito, mga 2 ka semana gito namon siging practice sa taga choir dito sa Bukid. Diha nang akong nakita nga murag nakuha na to namong iyang gihimong pisa. Ako siyang gihangyo, Nyor, pwede ka makabisita dito, i-check lang ba kung unsay kuwang atong among pag-interpret sa imong gisuwat. Alas 8, alas 7 gabi ni kuyog siya ngadto sa Maumawan. Nauli mi alas 11 na sa gabi bisa galisod na siya. Ningadto gyud nya di amo ta pa ba to mga pictures dito kay gasige siya tudlo namo dito, di ko katuo ba sus karimot aning maong lugar, kasuok kuan ra sitio Maumawan, Barangay Babag, Cebu City. Nya mingaw ang lugar, pobre, ordinaryo ang mga tao. Dito siya gapian, keyboard gatudlo namo. Ingon din siya, okay na. Kuha na ninyo. Amo na roy, naingon ana. Ingon ana siya mo paambit, wa maghuna-huna. Pag ordin sa nako pagka pare, pagkatamisa, gihangyo po nako siya nga maghimog salmo, responsorial psalm nga tono. Iya sa kong gihimuan. Ingon sa Father Benny Tao nga iyang assistant sa music diya seminaryo atong panahona, hangyo abay nga siya nalay muduyog sa choir. Ako may gatudlo ana, siya lay muduyog sa choirs Guadalupe. Ako sa siyang gihangyo, di na jud ko katuo ato kay kinsa ra gud ko nga ordinaryo ra kayong pare. Pastila ni sugot Diyos Monsignor Rodi og siya gigaduyog sa akong pagkanta misa. Bisag bati kay kumukanta, siya giniduyog. Wa man sa nun maglingo-lingo kayo, giagwanta rating ito niya. Pero siya giniduyog. Nakaingon ko, si Monsignor Rodi, tinuod, sakit kay siya manabi ka ng mutudlo siya. Ako usakos na biktima sa iyang sakit kayong sinultihan. Muragdang, pakauaw o panginsulto. Pero tungod ato, natatak sa kong una-una, how to strive to do my best in this field, sa English, sa music. Muna din nga itong mga choir sad, ako sa nang gipambit-ambitan, unsay akong mga napo-po nga ginagmay gikan ni Monsignor Rodi. Paminawa ng atong choir, di ba? Panagsara gina sila mayabag. Kay
Tudluan yun. Akong ipasabot, ang gustos Ginoo, ipaambit ang tanan nga niya aning kalibutana, tanan nga maayo aning kalibutana nga lumalabay sama ang atong talent, mga kwarta, yuta, balay, kanang imong mga gimahal nga mga tao, ipaambit na kay samtang wap anak mo labay, kung imo nang i-share sa Diyos nun nga pagpaambit, maunay mo hatag sa imong image, sa imong kalag, nga dili ikasaway didto sa atubangas Ginoo. Mahimot ang putli, mahimot ang angayan nga mosod og langit. Mo bitaw sa atong salmo niingon ta diri, sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Mudangop kita sa iyang pamaagi, kay sa katapusan sad sa atong kinabuhi muatubang tang tanan niya. Og matud pang San Pedro, maningkamot yun ta nga mahimot ang angayan dili sa lawayon sa Ginoo. Bahala nag sawayon ta usahay sa mga taos kalibutan.